naman to basti, bay, kaya magklase ni balit na to ba? Oy! Ay! Anong karoon pa man ka? Ay! Magklase na ta! Uy! Yawan mo bago eh! Sud na ka diri sa room! Saan man ka? Anong nalit man ka? Ay, natigulang na walaan og kwarta, gitabangan ako pangita. Tigulang na walaan og kwarta gitabangan ni magpangita. Oh. Kamaayo na lang tao eh. Utang jud kay dapat jud kang sundugon sa mga bata noon. Tigulang gitabangan jud nimo. Gitabangan pila ra pagtabangan na dali ra kay nakita nimo. Anong nalit man ka nung dugay man kakabalik diri sa eskwelahan? Nagulat ako nagulat ko ang tigulang. Nagulat ka mula ka ang tigulang? Oh, Ngano man? kaya ang kwarta akong gitamakan.